Duha ka mga tawo ang miadto sa templo aron sa pag-ampo. Ang usa kanila usa ka Parisiyo ug ang usa usab maniningil sa buhis. Ang Parisiyo mapasalamaton tungod sa iyang kaugalingong mga buhat ug dili kaayo alang sa Dios. O Dios, pasalamatan ko ikaw nga ako dili sama sa ubang tawo nga mga tikasan, mga hiwi, mga mananapaw, ug ako dili usab sama niining maniningil sa buhis. Siya nagpuasa kaduha sa usa ka semana ug nagbayad sa 10 alang sa tanan. Siya usa ka kugihan nga nag-ampo, nagbantay sa ipapahulay, kanunay mapasalamaton, nagasimba nga tawo. Sa laing pagkasulti, siya usa ka maayong panigingnan. Sa laing bahin, ang maniningil sa buhis nagtindog sa layo. Siya walay listahan sa maayong mga butang nga iyang ikapasigarbo o sa dili maayong mga butang nga iyang ginalikayan nga iyang ipresentar. Dili gani siya makahangad sa langit, hinuon siya nagpamukpok sa iyang dughan ug niingon, "O Dios, kaloy ako nga makasasala." Ug unya si Jesus naghimo og usa ka makapakurat nga deklarasyon nga nagbaliskad sa ilang kalibutan. Sa iyang balay ni pauli kining tawhana nga mao hinuoy gipakamatarong og dili kadtong usa. Kay ang matag usa nga magapahitaas sa iyang kaugalingon igapaubos. Apan ang magapaubos sa iyang kaugalingon igapahitaas. Ang maniningil sa buhis dili ang Parisiyo, miuli sa balay nga gipakamatarong. Sa unsa nga paagi kini posible? Aw, ang pangutana dili unsa kundi kinsa ang naghimo kanato nga angayan alang sa langitnong gingharian. Si Jesus lamang. Kita gipakamatarong pinaagi sa grasya, pinaagi sa pagtuo sa iyang hingpit nga kinabuhi ug kamatayon alang kanato. Gisumaryo kini pag-ayo ni Pablo. Sanglit nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios, sila pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya ingon nga gasa, pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus.